Di ami magpuyo sa bukid nga layo sa syudad. Gani ang among sakyanan habal-habal raman. Dili na ko makailang akong bana panahon dunay bayle nga gihimo sa among dapit, kay bayle pa man ang uso kaniadto, hangtod nga nauso na ang disco. Sugdon ko lang nga dunay gihimong bayle sa among dapit ug nakaila ko ning si Dulpo nga akong bana nga may sa kini siyang musayaw og tanggo, ilabi na kanang tanggo kriminal. Di atoy bayle sa among barangay kay hapit naman ang pista ug ang tukar sa bayle kaniadto og dili Victor Wood, usahay Eddie Peregrina, basta suite number ng pangayoon. Dinhi gihagad ko ni Dolpo nga manayaw mi. Bayle ta, miss. Ah, sige. Diri lang tas tunga. Sa na nga nimo? Taga dinhi ka? Oh, nara sa unahan ng amo. Labangon og sapa. Ah, mao ba? Si Dolpo. Kining daghan ko mga kuan, kining mga tanong nga lagot mon. Ah, mao ba? Ah, pong ayaw lang ko pit kaayo. Ano man lotis? Naa si tatay tanaw sa bay. Mao ba? Ah, ay mo man gisimot ang akong buhok. Daghan kag talubihan sa inyo? Nga naman nanimaho kong lana. Ah, awa oy. Hugtad ka gamay ha kay makalusot ang kabaw ning sweet na to da. Unsa ning nibugdo sa imong atubangan? Flashlight na. Init lagi. Nagsiga man. Unsa ning bagal sa imong atubangan? Ay, pamada na. Nagdaang ko og pamada. Pamada lagi oy. Kapaw, kapaw, kapo nimo. Bi. Uy, ingon ko, pamada di man lagi. Unsa man na? Cosmetic man lagi ni. Tunga ng gabi nga nahuman ang bayle ug nanghipos na mi sa among tiryahan kay namaligya mamig tuba. Duna say fighter wine kay gusto man kay ang taga bukid. Sa dihang nanghipos ta ko, Lotis, palitar ako. Uy, Dulpo, unsa na imo? Nanghipos na ra ba mi da? Chewing gum lang kanang PG. Karaan na ba yan niya, uy? Gusto kag bubble gum? Eh, nakay bubble gum kay doon naman ko niya, doon na sa kay kuan King Koy Play man eh, na kay Koy Play man eh, bubble gum. Karaan man jud kang tao pong, uy, naunsa Ay. ka man? Oso masana. Yan, nakay baligyang sigarilyo nga pal. Ay, samot ka karaan. Ay, gutom ra ba ko da? Niya mo kay balikyang pan. Unsa nang pana? Three Sisters. Dabo pang ka. Wala ba rin karaan? Ah, hala. Uy, napaong na ang kayo nga gihaling sa saging mantikaan. Bukad mo ko kina sinya ni mulot, bukad kayo. Maubitaw. Ipasulubong kong nanay og pitikot. Panahon pang mampor. Pong, unahan lang ka na ako ha, kay pauli na ko. Eh, musugot ka, Lot, ihatod talaga sa inyo. Unya, di ka pa kugos. Ah, dili oy. Pero mututoy lang ko. Ah, sige tana, ihatod ba ka ko nimo? Panlulho lang unya sa imong garsonis ha. Oh, ngano man? Mulabang lagi tagsapa, nagbaha ra ba? Eh, nagdamang kog salbabida. Oh, mag-ojong! Gihatod jud ko ni Dolpo hangtod sa tugkaran sa among bay. Gisugat kong tatay nga puwa kay mata kay nakainom daig syuktong. Ay, Dolpo, mao ni akong tatay oh. Uy, matubato. Unsay mo to bato ha? Ha? Takka ka lang na. Ay, plus na, plus. Unsay plus ha? Unsay plus? Plus Gordon. Huh. Sud gihapon na. Ay, Dolpo, mao ni si Tatay Placido. Ah, Og muna nga anak ko do. Ha, Placido. Og dili plus Gordon. Ah, Placido di ay. Unsa ni siya Lutes? Ah, si Dolpo, tay. Dolpo. Ya matrang ulitaw na nimo ha. Ah, wa pa tay, naibog lang. May kina siya musaya og tanggo tay. Bailerino ni siya, himayli kaayo. Tanggo do do ako do tanggo do. Oh, layo ra kay kasa ko sa yawan do. Eh. Chacha sa ka. Chacha sa na imo noy Placido. Ah, chacha ko taon karaan man na. Unsa na yung sayaw nimo noy? Pandanggo sa ilaw. Labo pa kara. Oy do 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 Dolpo. Oy. Ah. Og naibog manugalig ka sa akong anak. Ha? Timan ni ha. Mag-agi ka ha sa daghang mga pagsuway. O unsay pagsuway noy Placido? Muatubang ka sa Sanhedrin. Unsay Sanhedrin noy? In aid of legislation. Angas. Pagkaugma na sa gabi kay bukid man lagi, naanad pa mi sa kinaraang style, nang harana na kus Dolpo, ug may kauban siya nga mo iyang gipakanta. Diha ra ba sa bintana sa Tay Placido, namina lang sa tatay sa nangharana nako. Tipik sa akong kagahapon. Tipik lang sa akong kagahapon. Ay, Dayon, Dulpo. Kinsa ning kuyog nimo? Kuan, driver ni sa balhabal nga akong gisakyan. Harnista sa ni siya, nindot kay nagtingo. Ay, dili kayo, dili kayo. Si Ma'am Ninin Moreno ray ganahan mukanta ko. Ah, Bay, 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 ubanin na sa Placido. Pag inom og suktong dito ka. Ah, sige, sige. Hubgo ni nako bay. Ay, bahala ka, bahala ka. Sige, og magkalisod, tukhangon ni nako. Ay, lansad, eh, kuan ra ka ng, kuan, veterano ra ba na? Pong, lingkod. Salamat, Lot, salamat. Ah, Tes, Tes. Ah, kining arion sa nako imong tatay, Tes, ha. Ako ning lutason. Ah, sige, bahala ka. Ah, sige. Las, Gordon, ari ako. Ah, nagdaka man og kauban, no? O, mo igi, pakantan ako sa rana. Nindot mo og tingog. Ah, mao ba? Kuan ni Lot, kaning ug mabas gabi eh. Imbitahon di ka, ha? Unsa man, Dulpo? Dunay di akong baile sa mong barangay ug mas gabi eh. Imbitahon di ka og ikay akong kanang ibaligya og buwak. Unsay buwak? Tampo-tampo dance god. Mao man ibaligya og buwak ug ang tita para sa mong pista, magpalit mo kumig karusa. Ah, pananghiri sa si tatay nako, ha. Ah, sugot lagi na. Palitan na natog suktong. Ah, bahala ka. Mo gini ako nabantayan kang Dulpo. Gusto kag mga bayli-bayli. Dunay baylis ilag, imbitar gid ko ug ako gibaligya og buwak para sa ilang kapilya. Mikita uy, og si Pokemon mo ay nagbaligya og buwak. May uy announce. 20 pesos sa nagbayle. 300 pesos! Unsay kasulti niyo sa nagbayle? Aw, unsay wakatingog ang nagbayle. Kay nahutda nagsinsiyo. Kuha, Mr. Dulpo Valentino! Di ta nagkabuhian pa, Lot. 300 pesos. Oh, si Mr. Dulpo ngay nagsayaw karon sa ato matahong nga bulak. Ani ay mupalit 500 pesos unsay kasulti sa nagbayle. Steady, steady. Steady sa nagbayle! Dili ko niya buhian ang matahong nga bulak nga naa si mga bukton na ni Mr. Dulpo Valentino. Mahutdan ka ba yas kwarta? Ay, gibaligyan ako sa kabukanding para lang nga mapalit ka karong gabi na. Masulot ka ba? Mao ba? Dolfo Valentino sa kalibo diri tapita. Unsay imong ikasulti, Dolfo? Steady, steady. Steady lang gihapon mo sa kalibo kang Dolfo. Di ba gyud ko nimo ihatag og lain, Dulpo? Di gyud notice. Pakiaw tagi ka. Hangtod ang imong kasing-kasing. Oh, patay. Pila may sugilanon na angkol gid ni Dulpo ang akong pagkababay ug nagaminyo gid mi nga gani sa among kasal duna gyud akong bayli nga gihimo kay hilig man gud kay bayli ni si Dulpo. Og karon sa akong kasal, doon na tayo kalingawan, ha? Ah. Pokemon, doon na tayo kalingawan, Pokemon. Oh, sige, way problema. Juan, ang atong kalingawan, baile tibuok kalibutan. Okay, baile mo kalibutan, mas maayo. Ah. Ah, sige. Doon na gihapoy baligya sa buwak, bay Dolfo. Wana, wana, libre ang tanan pagsayaw. Ah, sige, Mete! Ah, gini Dilmar, kuha to swing, oxygena! Parisin tong duha, hutda, baile sa tanan, libre! Bisag minyo na mi si Dulpo, mura lang gihapon og kulitaw og hunahuna ni si Dulpo pagkagusto gyud bayli. Lot kuan ba, madugay ko kulirong gabi, ha? Ha? Asa man ka, Dulpo? Dunay baile pikas bungtod, adto ko. Unsa? Tungod sa bayli? Muyabag gid ka? Ah, namang red kuan namang kugudag ang stepping stango nga wa pa ay nakakita. Pabilibon ako ang akong mga amigo ba. Ay, silang ba nimong tawhana ka? Pagkalaog ba nimo bayli? Uy, Ay, bago bitaw lot nga nagkaila ta tungod rin sa baile. Hangtod nga nagkaminyo ta tungod diha po sa baile. nya, ikaw ra di ay. Unsa ako ra ba? Kuyo ko uy. Ah, unsa? Ay, bangas ka. Ug uban sa pagpangligid sa panahon, nagamoderno na ang kalibutan. Wa na ang bayli ug mipuli na ang disco. Gani sa mong bukid gitawag nig diskural. Oh! Hey! Okay, shit! Rattle and roll! Shit! Rattle and roll! Ah, yahoo! Ug kay hapit naman ang pista sa among bukid, nagmeeting ang tanan bahin sa kalingawan sa pista. O, karon! Kay ako may presidente sa atong kapilya, mangutana ko ninyong tanan. Unsa man na, Madam President? Bitaw, Madam President, unsa man na? Sa inyong gusto nga kalingawan sa pista? Ay, kuan lang, Madam, drama lang. Ay, ang drama ay magduka ta. Day, duka bitaw. Sa may imong gusto, Dulpo, drama ni Tiban, di ka magduka. Ah, Gusto, unsa man? gusto na ako, disco, disco! Disco! Disco, oh! Disco! Ako yung go sound, ako yung go sound. Drama ni Idol, drama! Ah, magduka. Taray! Hanggaw may magduka kag drama kayo sa drama. Kanang kang Tiban, dili ka magduka o kang Goliath. Wala, Sa tiguan na Tiban, ay, tiguan na Tiban. Tiguan na Tiban? Ah, nala. Nala, disco man ka, disco? Okay, let's go! Yeah! Sa laing bahin usab, kalit lang ming nasubo kay akong tatay nga hubakon giatake man siyang hubak ug nakuyawan ko. Dulpo, nakuyawan ko. Nga naman, Lot? Di naman tingay na magdugay sa tatay, uy. Sige, magdugay, nga naman di ay. Grabe naman kayang sakit. Mao ba? Adolfo, Adolfo, mamatay na tayo ng tatay. Amay noon, ang sa! Klaro ha? Og namatay gyud ang akong amahan. Og kay bukid lagi, ang among silingan ang nagbuhat ras lungon, hangtod nga gikatakda na ang paglubong kang tatay. Dulpo, sayo lang nato ang lubong ni tatay, uy. Layo ra bang minteryo, tuas lungsod. Layo, layo bitaw, kaning manlakaw pa ta. Wa gitay purlo na nis ato, lakaw ta kay bukid man. Ah, manlakaw lang. Puli-puli lagi yung slungon. Mao lagi. Oh. Pero kamo na lubong kang tatay, Dulpo ha, kay di ko kaagwan taglakaw, layo kay lungsod. Ah, oo. Kami lang tis. Kay kuanan kanang layo man tod kayong kuan lungsod, manlakaw pa. Sayo-sayo lang mugikan para di mo mahapnan pag abot sa lungsod. Oo. Kami lang mga laki. Kay layo-layo gani lakaw ah. Ha, sayo lang migikan. Kay kusog man kaayo ang uwan, hapon na nakagikan ang muhatod sa lubong sa kong amahan. Si Dolpo ra ang nangu sa paglubong, uban sa pipila namo ka mga silingan. Ug wa jud ko magdahom nga. Ay, gapiin na. Nalubong na bakas tatay, no? O pa mas Dolpo? Ah, Lotes, day. Uy, Insi, nga naman ha? Ay, nagian man to na kong lungon sa imong tatay. Ha? Hain man, Insi. Tuwa bas menteryo? Ay, minteryo ba, oy? Tuwa man sa kalubihan, sa Pikas Baryo. Unsa kalubihan, Insi? Ay, tuwa lagi sa may kalubihan. Tuwa ditong lungon, gipasandig sa lubi. Unsa? Na, pagsusi lang dito. Kuyugi ko Insi, biya tuon ako. Nay, na, tara ay. Tara Lutes ay. Narang lungong tatay ni mo, oh, gisandig sa lubi. Uy, itok! Unsa man ni? Uy, ano ni am ni lungong tatay din, he? Ah, kuan kining nagabian mi Lotes. Unsa? Wala ko nami padayos lungsod oy. Ugmaan lang ko dos kadlawon matud pa Dulpo. Ha? Nahain des Dulpo. Padungo karon? Nay karon. Oh, Sound ro disco. uy! Hain des Dulpo ha, itok! Tuay na disco. Unsa? Oh. Nag-disco! Ugmaan lang ko nami padayon lungsod kay madisco pa kuno siya. Animal ginin tawhana. Nabuang gini disco disco. Gibiyaan lang minatay tungod sa disco. Mao na nagahatag na kog tumang kahasol. Pagkagustog disco ning bana nako. Sa una baile, karon disco na sad. Gibiyaan man lang ang minatay uy kay nagdisco. Unsa man og kami pasultihon, Lutis? Ini nga gipada karon ni Lotis, true story gyud ni. Nga naman. Kaya gisa gipadadan. Bambina man. Ah, nga naman. Ha? Wala nga nan. True story ni. True story. Di na hitabo. Ini ang bana gusto kay disco, gusto kay baile, baile man sa una. Yan na disco na. Na karon ang iyang kuan tatay namatay. Oh, unya ang layo makay nang kuan, lungsod. Sa ilang babina layo. Bukid-bukid ba? No? Bukid-bukid dayon. Dayon. Wa sila kasayog gikan kay gauwan, nahapnok po na na. Oo. Oh, karon. Hatod og minatay. Oh, hatod minatay. Padong kagabian man sila. Doon na may nagdisco. Kado may bana. Gibili lang lungod. Oh, nagipasandig sa lubi. Gipabaro ko sa lubi. Ay, nagadalo ta, nagadisco pa. Ano ba bina eh? True to life story gini. Oh. Oh, sa tanan diyo nga karon disco naman pero kani adto Baile. Baile sa tanan. Oh, baile sa Ibalik ribbon ini nga baile gyaro. ron, no na siya nibalik ani. Pero ang baile kani adto board hayag man. Di man ngit-ngit dili man kanang lights karon. May nga nagayos makalipat. baile. Way kuyaw. Pati kayo. Anindot gyud baile ati. Baile Chris, kay hayag. Usar ka bumili, aw tulo ka bumbilya nga tong yellow color ba no? Oh, nya kanang hayag ba makita nimo ang nagbaile, makita nimo unsa iyang sinayawan. Karon ay sikat-sikat las tiil gamay wa na disco Way na. Di ba? non-stop ba ron? Oo, Wa pero yun. Napapagitoy ka ng murag saging sa tunga. Oo. Hindot kay ba, Nabutayan no? nila yan, Oh, decoration. diba? Kapayas, ano ba? Yan ay banderitas sa Banderitas, uban, daghan no, di ba? kayo. Nindot ay mas nindot nga lang kanong baligya buwa kan makasapi Baligya ang buwa. kapilya. Oo. Pero dili cast og sound system. Wa pa, wa. Kay abi nimo ang sound system karon sa disco dako mig baya, di ba? Oh, kuha na, tag 30 na. Gamay naman Nindot kaayo. yung kayo baile sa una, Ate Prisno, kay atbang babae lalaki. Oo. Inigtukar, piling babae. Magdagan ang laki. Mag-ilod man kaysa ilang kaysa ibaylihan. Nindot ta, bitaw ato sa una eh. Karon ana. Alegre to kaniadto. Sayaw lang kaniha, karon, sayaw lang, ana. Karon Bitin sa mao na maghayag, mao na. Gusto gyud kag pangong gyud. Gusto ko rang di Magmakita ko sa kasabot. TV, sayaw ngit-ngit. Oh. Ako lagi ko, di ko kauyon aning disco. Ang puta, mga batanon, uyon, dyan, ana. Pero kani ato, masinod gyud tong baile. Itong hayagan. Hindi lagi drama. Ah, Anang pong party Drama, nila. pista. Hindi Oo. lagi drama. Dili, oy. Dito. Jay, dili, ay, makadyo ka kung gabiin na ka sa intanon. Pero karon ang mga drama din sa ato, di naman katakas. Oh. Magbuo na lang. So, mahuman, alas 11, inana. Magduka tinutaw niya, dug alas 2, wa pa mahuman. Makita na lang nimo duha ka tiguang dito. na. Nang, salamat kay nang. Ikaw radyo na kasabot sa among drama. Ni unong di ka namo din ni. Salamat si kayo nang. Ano ba? Tuwad lang gali. Ay, nagkuan mi day, gahuat ni Petromax. Diyan, kita ka na, pati hila ka, kapungko. Tuhog di. Ay, sa paita, bitaw. Ta, grabe bitaw to drama sa una, Ate Prisno. Mahuman, alas 12. Tagas kayo. Tagas kayo. Mga murag linambay ba? Dugay ka magsugod ba? Magsugod, alas 11. Lagi, Human, magduka alas ka, 2. we. Tinuri. Pero karon ang drama na to din eh, paspas Oh, na. paspas na, alas 8. Comedy, nanay, mga comedy love story. Komedya niya. Paspas na, dili Action ba? comedy. Dili na taas kayo Ah, nga, di na, magduka ang di na mga na. tao. Ang mga tao na sa imo, muangal nga, mubuas na natin yung drama, we. Bitaw. Tinuod bitaw na. Sa una, ambot lang, taas kayo, grabe. Magduka. Oh, muna, Makaduka ang drama. muna, Muna, imong di na. kingon kani at karon board nga. Ay, makaduka ang drama kani adto. Pero di na ka magduka kay bugbo naman kang drama. Di ba? Oh. So, sabi ate tamba ka rin po. Pilotes. Alotes. Alotes. Oo. Kuha nila na yung bana. O, sa una na ito, board. Baile, man god. Baile. Ganahan Jolly sa ba? baile. Oh? Ginahan, ginahan. Ganahan Exercise. Bitaw, nagbitaw ang gusto kay baile. Kanang sayaw ba? Gibiyaan ang lungo. Magiling, humingo, minatay kuyog tao eh. Para sa amo kani adto baile, starring medyo ko pirmi ka dito sa bailehan. May sakay ko masayaw Si Bertie Bandi ay. Oo. Oh, starring mo po ni Bernie. Announcer, makaka na to. Kuyog yung sayo, Bugi. Bugi Karon, na abot na ka karon. Twist ako, twist. Ah, Ah, twist. twist. Abot na ka karon. Ngalang og chubby chicker na to. Chubby chicker. Chubby chicken na ka kadto. Oh, chubby chicker. Aso-aso ko Nga kuwan. bugi. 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 Sila mayuli. Parang sila Bugi. Muna sa nung alaw. Nag-alaw pa. Alaw. Karon labor din makaya pagyapon. Ana, ana. Una-una lang kada ko. Oh. Pero naisayaw, sayaw yapon. Sayaw yapon. Ah, bugi. Kuan nang kinunsihal na. Si Hala. Sige. Okay. Ana lang lot, no? Na, saglit ko ana ko rin bana nimo. Tutal gabihan man sad, lisod kay paglubong nga gabi. What na sang kon mabanag-banag na. Lingam sa tumbanan mo kay disco pa man. Sige, ay lang na kay Dibdib. Salamat sa mong padagat atong tulumanon. Kula ko ang puzzle. Tiha. Subscribe to Dramaturgo.